and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Doktrina. Si ato nimo? Baikod to nimo, Madam Yolanda. Ayaw na mo pag-order kaya nag-order na ko o para nato. Gusto ko makigsaw ninyo. Labi na yun ka, Madam Yolanda de Castro. Kumusta ang anak nimong NPA? NPA lang gihapon si Mary. Nangumusta ka sa anak kong NPA? Huwag kasamtangan ang baruganan sa akong anak. Tungod kay NPA siyang napuhi ug NPA gihapon siyang mamatay. Huwag kahangturan ug huwag kinutupan ang iyang pagka-NPA. Tungod kay wa man sa kahangturan o kinutuban ang inyong panaog-daog ug pagpahimus ka na mo mga katawhan. Hangtod aduna pa'y mga yawa o demonyo sa Pilipinas nga ingon kaninyo, sir. Wa sa'y katapusan ang pagsukol sa katawan. Mamatay man ang sama sa akong anak, apan pulihan gihapon kini og laing Mary. Tungod kay dili usara ka Mary, kundi libo-kalibuan nga Mary ang mupadayon sa pagtumpag o paglumpag sa sama ninyo. Tinuod bitaw ka ng imong gipanulti karon, ma'am. Ayaw pag ma'am na ako kay dili ko maestra. Admitido ko, nga midaghan ang sama sa imong anak nga ang hunahuna, ideolohiya o doktrina. Makahilo sa matag tao ni nasura nga gusto o kalinaw. Malipayon ug malinawon ang katawhan Pilipino, sir. Apan giud sama ninyo. Ang uban gibutang-butangan ug sa aron lang dakpon kay kontrapartido sa inyong presidente. Hay. Ang uban nga wa na magpakita kahadlok sa sama ninyo, giunsa man ninyo. Mawag taglakalit ang uban. Maanod na lang sa kasubaan ug ang uban magbaday na lang sa bisan asang mga dapit. Sama sa kong bana nga amahan ni Mary. Pila na kakinabuhi ang nahanaw. Sukad lang kami misukol ninyo. Tugod kay ang buhi nga kamatuuran mao. Nga way mag-NPA kung dili patungod ninyo. Karon nakita na nako ang anam-anam nga pagkapalhin sa tinumo-tumo mo dagway. Kay mibalik naman kini sa iyang pagka-orihinal kung unsa kang tinuod. Nangumusta lang ko sa imong anak apan kuwangon ang usa ka gabi sa imong tubag. Tungod kay dili unta malayo ang akong anak. Dili unta mo to nga sa bukid ang akong anak. Tung tarong pa lang kamong moserbisyo ka na mong magbubuhis. Tuam mo mag-alagad sa mga personal ining intereso sa katao. Tuam mo laban og nanalipod sa kog nilang interes. Basin makaabot ka pa unya. Basin makasaksi ka pa unya nga magmarsyalo na unya ta din sa Pilipinas. Panumpa ni ako ang ipakaon ko gyud ang imong mga sinuka sama nang gibuhat mo karon kanako. Unya gyud pohon kun magmarsyalo na. Magmarsyalo o way marsyalo? Apan sobra pa sa marsyalo ang mga hitabo karon dinhi sa makaluluoy Pilipinas. Sigurado ko nga makaabot pa ko sa giingon mong marsyalo. Kung magmarsyalo naman gani, sak-a og sudlaon niya ang sama nako nga wa gyud bati ang kahadlok sa sama ninyo aron inyong patyon tungod kay alang kaninyo mas may bili pa ang kinabuhi sa manok kaysa kinabuhi sa tao. Wa naman gani pili ang kinabuhi sa tao nga dili pa marsyalo. Unsa pa ka kung magmarsyalo na mo? Ta naman ng Yuli, ay! Busog na ka! Unsay busog? Wa pa man ta magkakaon. Ay, busog sa kahadlok ng Yuli, ay! Gutom kay ko kaganina, sir. Pero sa pagduol ninyo din ug nagsamok-samok dayon amo, nawag tang dayon ang akong gana.
Tawhanon man unta nga akong pagduol nimo apan naanad ka na gyud sa pagpasakit nako. Nasayop ka, sir. Unsa ko'y pagpasakit? Ang sama ninyo, sakitan ka, ha? Kamu mo ay misakit na mong mga katawan. Ayaw baliha ang matuod nga talan-aon. Mura ka magsiislaw sa dadyanggas. Maay kang mutuis sa tinuod. Sa iyang hisadan, magsigig pangay pasaylo. Apan ngadto sa laing tao, dauton ang dungog sa iyang nabiktima. Kadakan ba di ay ninyong islaw sa Pilipinas kung mauna? Gusto naman ng Yuli ay. Wala ka mahandlok nila man. Nahurot ang akong kahadlok, Suping. Ikaduha, Sab. Pangamong na ning akong edad. Tana, Suping. Dali. Abulsado yun. Medyo lang nato aron pasakitan ko. Kung dili patiguang o babae pagyod siya, sir. Gibali-bali na nakog dapog tong tiguang, ha? Unahon ko siyang pick up pohon kung magmarsyalo na. Didan ko ka siya bisag babae o tiguang pa. Grabe mga insulto. Nagdaog sungo ang iyang panginsulto. Tanaw na to kung di ba siya maghikog kung marsyalo na. Wa man gyapon ni mabuwag og tan-aw ng enhance NPA, sir. Naghuna-huna ko ni Muloy. Oh. Nganong naguna-una man kanako, sir? Nahuna-huna na akong hatagan ka na akong problema. Sabay problema, sir. Mudagan man ang problema kung makakita na to. Papalihog ako, be. Nausap ka na, sir. Maikog ka naman ako. Migamit ka magpalihog. Ay. Sunuga ang bahay sa mga Di Castro, Loibi. Iapil og sunog si Yolanda Di Castro katong katabang uban sa ilang bahay. Serious ka, sir? Serious. Pangita og maayong panahon, pangita og maayong higayon. Sunuga gyud, Loy. Aw, sunugon gud. Planuhan ako na. Pasalamati unya si Rudy. Kauban di ay mo ni Rudy. Buutan siya. Matod pa niya na ako. Dili ka kuno niya pasagdan. Sa katapusan, pag-amping mo si Rudy, imong mama, Yoli. Sama ng luha ah. Tinuod na. Para kang kinsa man ng luha ah, Kamiri. Para kang mama nimo o para ni Rudy? Wa na. Sa katapusan, nahigugma na gyud ang usa ka revolusyonaryo. Pagpataka ka, Agnes. Gimingaw ko sa kong inahan. Mangmihila ko. Ligon kitang naa sa revolusyonaryo kauban. Apan normal ang matagtaw nga mobati anak. Universal ka na, Kameri. Layo ra ka nang mahitabo na ako. Ug mas layo pag yun kaayang imong panaghap. Tungod kay imposible ka nang mahitabo nga rin ako. Kung kamo moingon nga normal, apan para nako abnormal. Tungod kay in love kay ko sa revolusyon. Nganong wa man kamo tingog? Oh. Agnes? Hain ka. Namiyak ka man lang, way pahibaw. Hindi ako slayo. Maligo ko kay grabe ang kaalimuot. Nga naman. Nakay pangutana? Wa, oy.
Ka-Agnes! Ka-Agnes! Nagsulti mo si Kalosyo? Misulti ba ka si Rodino? Kano sa siya mo balik din sa atong unita? Ayo, papata ka, Agnes. Kimi nga akong mama. Mamihina ko. Labayon tagag bato, be? Ay, layo na may tabo na ko. Og mas layo pa ang imong panaghap. Oy! Yay, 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 yay! Da! Sa naman na ay! Bato naman ko ni mo! Uutas tugan, uy. Imperialismo! Bukanon! Kapitalismo! Bukanon! Feudalismo! Bukanon! Bukanon ang diktadoryang kagamhanan! Bukanon! Kumusta mi puri sa trabaho ni Karodi, Agnes? Lahi ragyod kayo si Rodi. Humo kay masabtan ang iyang ipanudlo bahin sa gubat, Kalosyo. Kung mag-lecture siya, dali ra madakpan sa among huna-huna. Ang mga taktika o mga termino. Basta lahi si Karodi. Si Karodi, maugyod si Karodi. Likod ron. Sir, Carry on. Dali. buwang General Falcon, sir. Nahibaw na ko ng imong ibalita. Nga mo sa mga imong bang giduol si Yolanda? Nagkatilaw kay nog atis sa inahan sa Ang LPA. ako untaan to, sir, nga humanitarian ba? Husto lagi Gusto unta ko makiksaon niya ba? Husto lagi unta to. Pero ginsulto pa sab nimo sa daghang mga tao. Ispuko nimo. Gituyo man nimo kusog imong tingog nga ingon ani. Kumusta naman ang anak nimong NPA? Natural. May insulto ang bisan kinsa nitong imong gibuhat, nitong imong greetings. Pero dili tantong nawawan ang military. Kay mayo pa si Yolanda. May respeto gihapon. Although may bawo sa pagpasakit nimo. Pero dabayad to ang atong sektor, Ronald. Sakit pero arang-arang na lang. Kay hinay man ang iyang tingog. Meaning, may respeto pa siya nato. Bisan walhon si Yolanda. Don't do it again, Ronald. Huwat lang unya. Kay hapit na. Magmarsyalo na? Marsyalo gyud ning tuiga 1972. Wow! Matagbaw gyud mo. Ha! Labi ka na, Colonel Ronald Joaquin. And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!